Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua, Achilles. Ngano kinahanglan pa man nga inyo ko kapuso na dili na ko makagawas dinhi kay di ako ninyo gisod ining dako kayo aquarium. Kinahanglan gihapon, Liana Zel. Agua! Kada! Sige pa! Singgit pa, Liana Zel. Aron iya ka nang madungog. Tungod kay di ana siya din paingon. Dili ba? Miss Clarus? Miss Claros! Ma'am Hilda! Ma'am, naa ka diha! Ni asiyaoban ka na ko, Liana Zel. Agua! Tabangi mi! Paani si Agua nga usa ka bata? Dili! Dili di ay ha? Kita ka ini? Oh, Espada nga nagkayo! oh, Liana Zel. Espada nga nagkayo sa kahain. Ug ako ning iputol sa Onibis Claros kung dili ka motuman sa akong bando. Ayaw! Ayaw ha! Ayaw ka nagbuhata kang Ma'am Hilda, Doria! Pwes! Tumana ang gibando ko nimo. Singgiti si Agua nga himuon niyang usa ka bata ang iyang pamayhon. Inig-abot niya dinhi. Yenison! Si Agua! Nakabati ka na? Tubaga siya. Ingna nga kinahanglang bata siya nga si Achilles nga moatubang kanako. Yenison! Nagkabanting ka ba na ako? Tabag ako! Tubaga! Ingna nga kinahanglan nga si Achilles yang mutudob dinhi. Buhata na aron dili mo masaksihan ang pagkaputol ining Onibis Claros. Wow! Pwes buhata ang diingon ko. Huwag yung tubag na ko. Pero dako ako magto. Nga na siya diha ng suho nga dapit. Agua! Yenison! Niara ko sa imong tungod! Pero ayaw mo na pagtugpa diri! Paminawa na ko! Sige, Yenison! Kinahanglan nga inigtunog ni mo diri! Usa ka na kabata nga Achilles! Oh! Oh! Buhaton ko ka na! Nahanap mo! Antosun ko lang kasuwa ng nagsiga. Nag-green ang kulor. Magbawas ko ginahinay. Kaya ko maglarong ang ako pagtugpa. Oh! Oh! Oops! Oh! Uy! Masa ba akong gitupahan? Magsawag na bildo. Yenison, hain ka! Niara ko! Pero imo lang kumakita kon usa ka na kabata! Oh. Karon na yun! Achilles! Ate! Yan ako! Ate! Achilles! Dili na matuman ang atong gikasabutan nga magpaabot ko sa imong pagdako! Wa na'y panahon! Nga nang ingon man, ana? Lingi ang atong palibot! Oh. Nyata susa, dako kayong aquarium. Mga matay na ta, Achilles! Oh. Dili! Oh! May mito sa kuliog! Achilles! Achilles! Mauna kini ang inyong katapusan, Achilles. Sige! Aplihi na ang mga dagkong tubo nga nagagikan sa dagat! Aplihi! Naana! Hapit na mo apaw mo ang tubig sa dagat, Achilles! Kung hindi ko ikaw buhian, hanggang nga mamatay ka sa kaluyan!
Diyos ko. Ikaw na bahala na mo ni Achilles. Itong yan na mo ni mga kinabuhi. Hay. Lain na ini, oy. Ako na lang ko sa din sa bay. O kanang lungon nga nagtakilid. Nganong gisundan pa man ni Jerry kang minatay nga milakaw, oy. Asa man ka to sila paingon? Nakita ko mga tilda. Nganong diniman paingon ang pating lawas ni Ma'am Hilda ining bungtod. Pero pahala nagkapoy. Pangitaon ko gid siya. Kay basig si Atila na silang iyang puntarya. Daan pa ko nga ang mapaakan sa tiyanak mahinanib na sab ni Doria. Ug si Agwa sab wala sa tigdungog. Asa naga siya? Uy, hala. Usa man lang nagbuntaog diya sa ibabaw sa pangpang. Mura man hala. Dakong aquarium. Nindutagod. Mapaduol ko. Paroy? Oh, ako do! Asa mga paingon? Diya. Diha! Diha ka lang kutob! Oo! Bungkag na magul-bagul ni mo! Kung mapadayon ka magtungas, oh? Kita ka do! Matanaw lang ko sa soda ng aquarium. Inyo diya na. Unsang isda ang nadiha? Mga pati nga higante? Dili mga isda ang nadiha! Ha? Unsa diya? Ang inyong hero! Si Agwa? Oh! Si Agwa! Si Agwa! O ang iyang uyab! Si Atila Nazil? Oh, tilin na sil. Karong nahibaw ka na la. Balik si mong agi. Kay kung mapadayon ka, i-appeal ka ni Madam Doria sa pagsuod diha sa dakong aquarium. Sana, mabalik ka si mong agi o bukan ka si mong o. Luya ka na. Muhawas na ko din sa tubig. Whoop! Panahon na nga tabunan na ang aquarium. Gamitan na ninyo kanang crane para maisakyan sa mga tao nga mutabon sa aquarium. Sige na! Hoy, crane operator! Imo na ng trabaho, ha? O kamo diha, inaya ninyo pag-alsa ang bildo nga itabon, ha? Sa aquarium, basig mabuak na! Opaw mo ron. Sige na, dali, ha? Upaw, Madam! hapit na mo sidlak ang adlaw. Oras sa akong pagpahuway. Bantayin ninyo kanang mga biha. Madam, kami bantay. Pako na mo niya ron. Mubiya ko din Ha? Mupahuway na ko sa langob ilaw miining pangpak. Nalipatagin ako si Puroy. Hala. Kanang operator anang crane. Mo na akong duulon. Muhupo ko. Mangita kog mayong timing. Diyos ko. Salamat nga ang pag-antos kog sunod ganina sa patayng lawas nga naglakaw, nagbunga gid. Imo kong gigiyahan paingon dinhi. Salamat, Diyos ko. Nakabot na niyo kanina sa ibabaw. Pinaagay sa akong palikay-sikay. Si Achilles ko. Tumapat siya sa ilong. Oh, alam. Usa nang laas sa ibabaw. Bildo. Tabunan na din ang aquarium. Dili. Kinahanglan nga makagawas ko din eh. Sa dili pa kinitabunan. Sa luyo ining operator sa crane. Yapak ko na ni sa iyang kining bato nga akong gida.
ka nag-operate, kining iyang panggamit para muliho ka ng nasa ibabaw. Ipabangga ko ang crane para mabuak ang aquarium. Wala, nag-timing ko. Nag-timing ko. Nilampos ko! Nilampos ko! Aray! Kasakit sa ako mga pangus. Pero maayo na lang. Kay nasahay ko ining saga sa kahoy. Kung nadanaot ako sa tubig paingon sa dagat. Oh, si Achilles. Kinuog ko si Achilles. Nadahaka siya sa pag-awa sa tubig paingon sa dagat. Achilles! Achilles! Dila Lazel! Jeric! Jeric, di anak ko! Ano ang tagati? Si Achilles! Jeric, pangitaa! Ha? Ikaw lang usan? Wa si Agwa? Nahimo na siya Achilles, pero wa ko na siya makita. Niyara tingali siya sa palibot. Mayo lag, wa to siya mada sa tubig paingon sa dagat. Salamat ka nakaabot ka din eh. O ate, tungod sa patayng lawas ni Ma'am Hilda, nga akong gisundan maong nakaabot ko din he. Usay pa tayong lawas. Dili tinuod nga namatay siya, dili ba? Nailad ko sa akong gikuyugan. Og dili pa tayong lawas ni mamang akong giubanan. Og ang mga tao nga gituhuan tag taga-punerarya, sila di ay si upaw og puroy. Gusto ka Tila Nazel, atong higayuna, buhi pa dahil si Ma'am Hilda ato. Dito ra dahil siya sa iyang prayer room. Pero gahapon, gipatay si Ma'am sa usa ka tiyanak. Unsa? Tiyanak, nga sa among pagduda, anak ni Ate Sandra. Daan pa ko. Unya, kagabi sa pagbiya ni Kuya Agwa, kay misunod siya ni Doria, taod-taod, nibangon si Ma'am Hilda, ug milakaw. Mong ako siyang gisundan ug maayo. Ug mao to nakaabot ko din Si Achilles, animal nga Doria. Gipatuyo giniya pagpabuhat. Ang dako kaayong aquarium para ni Agwa. Aron maluya kini. Maayo gani kay nakakita kog paagi ate. Nakapatay kog tao para lang maluwas mo. Unsay? O ate, gihapak na ako og dakong bato ang usa taong nag-operate kanina sa crane. Unsa? Dayon, ako siyang gipulihan ug gipatakaan lang nako hangtod nga natimingan nako nga may paubos ang crane ug gipabangga nako. Mao tong nabuak. Jeric, ikaw di ay ang nagbuak sa aquarium. Daghang salamat, Jeric. Daghang kayong salamat. Gigiyahan lang ko sa Dios ate. Salamat, Diyos ko. Si Achilles, atong pangitaon. Tana, Jeric. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!